Ang special program sa Osami City National High School nagpadayon kini hangtod karon. Busa nagawhag si Ma'am Lilibet Abamunga, ang school principal sa maong eskwelahan, nga kung kinsa kadtong mga ginikanan o kaha nga nagtrabaho nga walay panahon sa pag-eskwela o gustong makatapos sa ilang pagtuon. Ang Osami City National High School nagtanyag sa ilang special program nga ang klase matag adlawng Sabado. Matud pa ni Ma'am Lilibet Abamunga nga pwede kaayo sila mo eskwela pinaagi sa open program nga matag Sabado ang klase. Dugang pa ni Abamunga nga nagtanyag usab sila sa senior high school pinaagi gihapon sa special program nga ang klase nini duha ka adlaw matag semana nga maghatag usab sila og module. Basin o ganahan sila nga ang atong mga bata nga nanarbaho gusto pa gyud nila nga makahuman og pag-eskwela, so pwede gyud nga ilang pa-eskwelahon diretro sa open high school nga matag Sabado lang, open high school program nga matag Sabado lang gyud ang ilahang klase. Adlawan, ma'am. Adlawan. Kanara Sabado, so meaning na sila dako kay time makapadarbaho sila ug uban pa. Then naaputay kanang sa tuang senior high school, naaputay open high school program gihapon ug naaputay kanang as nga ilang klase duha ka adlaw in a week nga tagaan po sila module. Kana bang mga dagko-dagko na og edad, mga inana ba nga gusto gid sila mahuman og senior high school, so natay gipang offer diri. Si Ma'am Lilibet Abamunga, ang school principal sa Osami City National High School. Ang Osami City National High School nagtanyag og klase-klase nga mode of delivery sa edukasyon aron ang tanan nga mga kabataan makatapos sa pagtuon. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga kasumaran sa pagka-jubileo sa Archdiocese sa Osamis, Danag sa Dakbayan.